Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Angelica, 15 anyos, taga Cantipla, Bukirang Bahin sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong amahan. Medyo wa may magkasinabot sa mga unang anak ni Papa, kay anak manggod ko ni Papa sa ikaduhan niyang asawa. At niyo sabdan, sugdan ko sa pagminyo nilang mama o papa nako. Ingan ini ang mga panghitabo. Sigurado kang pakaslan ko ni mo, Anton? O Mercedes, pagkasal ta. Biyudo na ko. Mao nga mahimo na kong magminyo pag-usab. Pero ang upat ni mo ka mga anak. Masugot ka sila? Wa sila'y mahimo. Desisyon ko ni. Kaya gusto kong magminyo pag-usab tungod kay wa nang ilang inahan. Pero mahadlok man kong magubuta, Antonio. Basin magtuong imong mga anak nga kayataan mo lang ang akong giapas. Gubutit ka ayon na kung motipon ako sa inyong pamilya. Kung mo na imong gikabalakan nga matipon sa akong mga anak, o maglain ta. Maglain ta o tagaan tigag usa ka hektarya isip bugay ko nimo sa atong pagminyo. Unsa? 11 ka hektarya ka ng akong yuta. Maong imo ng usa ka hektarya kung maminyo na ta. Musugot ka ang imong mga anak-anak? Wala lagi sila'y mahimo. Kay buhi pa ko. Ako ka ng yuta, ah. Antonio. Oh, ganong gipatapok ko mo pa? Gipatawag ko kamong upat ko ka mga anak, Rick. Kay ipahibaw ko ninyo nga magminyo na ko pag-usab. Magpakasal ko usab. Ha? Usoy magminyo ug ka pa. Ilisa na ni mo sa mama? Clarice, anak, patay na ang inyong inahan. Natural lang nga mangita yung kuuglayang asawa. Oh, di mi masugot ana oy nga magminyo kag usab pa. Clarice. Tinga bayagin mi nimo ha? Nga di mi gusto nga magminyo ka pag-usab. Dili nimo ilisa si mama. Anak, sabta ko ninyo. Kay maay man og tiguang na gyud ko, nga giango-ango nga di na makahimo. May mga panginahanglan sab ko. Ug gusto ko nga may ikauban sa akong katigwangon. Oh. Pwede naman kang mag-uyab-uyab pa. Tayo pagsal. Pagkasadon ko ninyo. Anpersab ka na sa babae nga akong gikarelasyon karon. Tiguang na ko, nga magbinuang og babae. May nahitabo na namo og kinahanglan nga manubag ko. O pahibaw unta mo, nga hatagan ko usa ka hektarya sa atong yuta ang akong pangasaunon. Isip, bugay ko niya sa among pagpakasal. Unsa? Pa, di mi musugot ana pa. Wala. Di ba musugot na pa ko eh. Yuta ba yung duha ni aning mama na? Mao kanay akong desisyon. O final na ang akong desisyon. Pa. Unya, may sugot ang imong mga anak na magpakasal ta? Wa gyud. Unya? Wa sila mahimo. Desisyon ako ni. Ug supak silang taga-antika og usa ka hektaryang yuta isip pugay. Uy, unya. Basta, ipadayon ta ang atong kasal o ang atong kasabutan. Dili magkababag ang ako mga anak sa akong tinguha nga pagkaslan ka, Mercedes. Magpagkasal ta, bisan way usa sa akong mga anak nga mutambong. Antonio. Nagtuman jud si Papa nga pakaslan niya ang akong mama o gitagaan niya ang akong mama og usa ka hektaryang yuta gikan sa 11 ka hektarya niyang yuta isip bugay kang mama og nagpakasal sila. Di gid maayo ang relasyon ni mama og sa mga unang anak ni Papa. Naglain sila sa pagpuyo og hangtod nga natawo ko.
Og gipatawag usab ni Papa ang una niyang mga anak pagkataon na nako. Unya, Nagpatawag mo sabi mo pa. Bitaw pa. Ug nganong ni-apil ning imong asawa sa tug paragtapok? Tuhod kay asawa ko na siya. Og respetuhi ka na, Clarice. Respetuhi. Sugdi na pa kung unsa ning sabuta oy kay may lakaw pa ko. Nasayon magid kamo nga nataw ng inyong igsuon sa laing inahan. Ang among anak ni Mercedes, nga si Angelica, nga iyang gikugos. Nya, Kay may igsuon naman gid mo sa laing inahan, ug samtang buhi pa ko, bahinon ko na lang daan ang akong yuta. So, maayo na pa. Hindi ta. di manggod kay imuha ra ng yuta pa. Inyo man ang mama. May parte ba yan ng yuta nga si mama ang nagpalit? Sayod yun ming inyong mga anak-anak. Mao nga tarunga gyud as pagbahin. Nga dili mi madihado nga imong mga anak nga porsoso sa unang asawa nimo. Nga usa sa naning kamot nga makayuta ang atong pamilya. Sampid lang baya ni sila. Hilom ng papa nimo, Clarice! Pa, Bisan usaol pa nimo, asawag anak ko na sila si Mercedes ug Angelica. Ug igsuon mo si Angelica. Ay, igon ta ng sakitay sulti be. Magbahin na tarong sa yuta. Eh, may gusto ni Papa. Ano yan lang? Ako sa suggestion ay. Upat tuming anak ni mo sa unang asawa niyo pa. O ikalima si Angelica. Bahino na lang itong ikalima ang itong yuta. og i-apel tong usa ka hektarya nga imong gihatag aning Mercedes pa ha. Unsa? Pasensya ka na sa akong mga anak. Ilabi na kang Clarice. Kay siya manggito'y dakong supak ko nga magminyo ko pag-usap. Unya, unsaon man nato ana ha. Nga kuhaon man nilang gihatag mo na akong bugay nga yuta sa atong kasal. Iapil man nila sa pagbahin. Ayaw kabalakan ni anak. Kay may kasulatan na taana nga bugay ko kana nimo kanang usa ka hektarya yuta. Mao nga di na sila magkahilabot ni anak. Unya, unsaon man na pagpaagi ang bahay ni Angelica? Ako na mo pirma alang kang Angelica. Kay masuso pa man ni siya. Antonio, Ayaw na kabalaka. Supak man lang ako mga anak nimo. Apan ni Arco, alang ninyo ni Angelica. salamat Antonio. Oh, ganun niya ka, Clarice? Nagsusi ko sa atong yuta pa. Kay nagplano mi man nagsuon nga ipabuak-buak na ni namo og patituluhan. Kay deklarasyon pa man ni. Apan dili man da ini matituluhan kay under ni sa CCPL nga yuta. Kun kanang Central Cebu Protective Landscape nga yuta. Og di ba nga 11 hectares man ni tanan? Apan nga nung 25,000 square meters raman ang lot area ani dinis deklarasyon. Years old na ko karon og 79 years old na akong papa. Nabalakan ako kung simbak ko unsay mahitabo ni papa. Samot unya mi kagubot ani taa. Mao samtang buhay pa unta si papa, gusto ko mahibaw sa klaro nga kahimtang aning taa og sa akong katungod. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsi ka hektarya tanan ang yuta ni papa. Deklarasyon ray naa namo. Kay dili ko no kini matituluhang yutaa kay under sa CCPL. Unsa may ipasabot ang CCPL nga yuta og ang among katungod? Ikaduha pangutana, sa akong nibawaan, unsi ka hektarya kini iyang yuta. Apan nganong sa deklarasyon, 25,000 square meters naman ang lot area ini. Dako ba ang gasto kung among ipabutang sa deklarasyon nga unsi ka hektarya gining yutaa? Mga pila man sad ka ang buhisan matag tuig.
Ikatulong pangutana, ang deklarasyon ining yutaa nakapangan ni Papa ug gibahin-bahin na ni Papa na mong 5 ka man nagsuon ni adtong pagkatao pa nako. Si Papa ang nagpirma sa akong bahin. Kung simba ko mawa si Papa, posible ba nga mabawi sa iyang mga anak ang akong bahin ug ang 1 ka ektarya nga gihatag ni Papa kang mama isip bugay sa ilang kasal? Ikaw pa to katapusang pangutana. Samok kaayo ng yutaa, kay wa makauyo ng 4 ka mga anak ni Papa sa una niyang asawa nga nagminyo si Papa kang mama. Kung amo kining ipabuak-buak karon samtang buhi pa si Papa, dako ba gasto? Kung ibaligya na ko ang akong bahin, pwede ba? Unsa may pamaagi? Palihog, tabangin tambagi ko. Kini ang akong suliran, Angelica. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og kauban of course ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, medical, personal, behavioral, mga problema ninyo sa mga ginadiling droga, mga personal nga mga problema, mga emotional na to nga mga problems, hala ipadala na inyong suwat no sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Okay? Letter sender na to karong adlaw taga Kantipla, Cebu City. Gipadani niya sa ato ang official writers page no sa kini ang akong suliran. Nindot ni iyang kabahin ni sa yuta no sa iyahang papa nga gibahin-bahin kuno sa iyahang 5 ka anak ug apil siya. Pero naamang goy mga panghitabo kay na byudo naman ning iyahang papa unya naa siya'y 4 ka anak sa una sa iyahang asawa nga wa ni uyo ng iyahang mga anak nga magminyo siyag usab. Si papa naay 11 hectares kuno nga yuta ug nakuhaan kinig 1 ka hektarya kay ini man iya maninggi bugay kuno ngadto sa iyahang mama. Pero katong nataw na siya na pagdesisyonan kuno sa iyahang papa nga bahino na no ang yuta ngadto sa iyang anak, nagkagubot ang iyahang mga anak kay kuhaon lagi kuno nila ang yuta nga tuwa kuno sa iyahang mama. Sumo ni medyo gubot na ni kay 15 years old man siya ron, unya 17 na iyang papa. Tax declaration ang kanang yuta. Okay. Una niyang pangutana, 11 ka hektarya tanan ang yuta ni papa. Tax declaration ang naa nila kay dili matitulohan under man sa CCPL. Unsa may buot anang pasabot anang yuta nga anang CCPL nga yuta ug ang ilaha kunon nga katungod. Okay, kanang CCPL no under na siya sa comprehensive na program nga diin ang grant ana ngadto na siya sa government. Di man sa ingon nga dili na siya mapatituluhan kay pwede man na ninyo mapakuha og exemption. But that is also enough nga pwede as proof of ownership ninyo ug sa imuhang papa nga pwede na siya mapasa ngadto sa mga anak. No? So kamo kay 11 hectares man na siya unya 5 man mo kabuok, pwede na ninyo ma-divide among yourselves kung ugaling mawala na ang inyong papa. Ikaduhang pangutana, sa iyang nahibaw-an 11 ka hectares kining iyahang yuta apan nganong sa deklarasyon 25,000 square meters raman ang lot area ani. Dako ba ang gasto kung ipabutang sa deklarasyon nga 11 ka hektarya gyud ning yuta? Pila man sad kaha ang buhisan matag tuig. Okay. Dili na ingon anak kasayon nga kung gusto ka ibutag 11 ug himo na tong 2020. Dili na siya. Ang atong basihan ana kung unsay nakabutanggod sa legal nga dokumento nga gi-issue sa atong gobyerno. Base nagtuo lang mong 11 hectares unya 2.5 hectares ra day ng inyuhang yuta. Palihog kuno og susi or gusto ka ipa-survey og tarong para maklaro. Kung pananglitan sa survey 11 hectares gyud kana pwede na to ipa-change kay naamantay legal nga basihan sigon sa survey plan.
no? Or subdivision plan, no? Pero ug wala gani, then dili gyud pwede. Ikatulong pangutana, ang deklarasyon aning yutaan nakapanga ni Papa. O gibahin-bahin na ni Papa namong 5 ka manag-igsuon ni adtong pagkatao pa nako. Si Papa ang nagpirma sa ako ang bahin. Kung simba ko mawala si Papa, posible ba nga mabawi sa iyang anak ang akong bahin ug ang 1 ka ektarya nga gihatag ni Papa kang mama isip bugay sa ilahang kasal? Okay. The proper way gud untaan na is gidonate sa imuhang Papa ang 1 hectare ngadto sa imuhang mama or gibaligya para mapunta na niya. Unya, mag-execute na lang pod siya og deed of donation kay samtang buhi pa siya, madispatsar na niya para di na mo mag-away-away inig kamatay niya. Nga magpatakag ang kunay, may pagmahapsay na lang na nga buhi pa siya. Mag-deed of donation na lang siya kay maura man pud na ang buhisan nato nga bayranan. 6% man, fixed man na, no? So ingon ana na lang. Ikaupat og katapusan, samo kaayo ning yutaa, maog yun, basta yuta, no, sos, kibaw gyud ta ana, sige lang mag-away, mawa ato ang pagkamanag-igsuon og kadugo lagi. Samo kay ning yutaa, way maka uyon, kay wala makauyon ang 4 ka mga anak ni Papa sa una niyang asawa nga nagminyo si Papa kang mama. Kung amo kining ipabuak-buak karon samtang buhi pa si Papa, dako ba gasto? Kung ibaligya na ko akong bahin, pwede ba? Unsa may pamaagi? Okay, una sa tanan, mabaligya ra na nimo imuhang bahin kung naa nagyud ang official nga dokumento nga magpamatuod nga imuha nagyud na ang yuta. Like I said, 2 ways samtang buhi pa imuhang Papa. Donation ang usa or deed of sale ang ikaduha. Either ana mo gyud nay mahimong pamaagi para mabuak-buak na ang yuta samtang buhi pa imong Papa. Kay kung mamatay na imuhang Papa, mag-extrajudicial settlement of estate mo. Kanang wa gyud mo nagkasinabot, makuyawan ko, nga basin di na hinuon mo magkahusay, magkabahin-bahin, kay mag-away-away na ang mga manag-igsuon. So mas may pa, ang ako ang advice, samtang buhi pa imuhang Papa, mo execute na siyag dokumento para mabahin-bahin na gyud na ang yuta. Siya'y magbuot, way makadiktar niya kung kang kinsa niya ihatag ang kanang yuta. Labi na nga, gi-equal ramang gyud na niya, di gyud po na pwede mahimong ma-invalid ang donation ngadto sa inyo kung siya mo'y mo execute. Okay? Kaning yuta gyud no, mao gyud ning usahay ko sa away sa mga pamilya. Bati kayo pamalandungon pero mao gyud nay mga mahitabo. No, ato gid unta nang likaya no, dili manggudta nato madugta man tayo ta man ta padong tanan ngano maghinakog man ta no. Hatagan pud nato nag higayon na no mga half brother nato or half sister nato sama aning Angelica. Kay ba man pud na sila isa no, na anak man panahimon pud na silang anak, kadugo man pud na ninyo nganong di man ninyo hatagag bahin, di ba? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan ng mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Johnny. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. No arms can ever hold you. Never hold you more than I love you. Oh, it's true. Came to me from heaven, girl. It's true. Never ever lose your love. If I ever lose, I'll ever hold you more. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pala siyang kaagi karon? Maukinig sa kababae nga taga
Sigaboy, Davao Oriental. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, Jonalie. Mapa, mananghid unta ko ninyo nga moadto ko og Manila. Mag-unsa ka man dito sa Manila, Jonalie. Manarbaho ko dito, ma. Kung ani ka lang di sa atong narbaho nak. Gamay ra kayong sweldo dinhi pa, uy. O, naa naman sa ko'y kasudlan dito nga trabaho pa. Unya, kisa may imong puyan dito sa Manila. Atura ko puyo sa ilang tiya Bingbing, ma. Nag-chat naman ko niya. Nisagot naman siya nga, atura ko may star sa ilaha. Saman, ato ning palargahon si Jonalie dong. Sige, palagahan na. Total, sakto naman na sa edad. Salamat ninyo pa. Ay, salamat intahon kay nakasuodan ko trabaho din sa Manila. Hi. Bago ka dito? Oo, bago lang ako dito. Kakapasok ko lang. Bisaya ka? Oo, taga Davao ko. Parehas dita. Ako din si Ray. Jonah. Kinsa man tong naghatod ni mo, day, Jonah? Si Ray to, tiya. Imong uyab? Dili, tiya, uy. Kauban na ako sa trabaho. Mauba. Onya, day. Kumusta man ang imong trabaho? Okay raman, tiya. Buotan naman sa among boss. Maayo hinuon kung mauna. Pag binuotan lang yun sa imong trabaho, ha? Aron magdugay ka. O, tiya. John, may isulti unta ko nimo. Unsa man na, Ray? I love you. Ray? Mo na tinuod, Jonalie. So kada itong una ta nga nakaila, nakagusto na ko nimo. May chance ka ako? Ang tinuod, Ray. Ganahan sa kunin mo. Ha? Nga sa ato pa, uyab na ta? O, Ray. Ako nakagisugot. Salamat, Jonalie. Salamat ka. Wako ni mo pa ito sa dugay. Salamat kayo. Mauba? Nagkasinabot na di mo adtong Ray? O, tiya. Sa akong tanaw, buotan naman sa tong tawhana, day. Mayo hinuon kay nakauyo na nako ang imong iyaan. Oo, kay buutan man kuno ka. Kay buutan man gid ko. O sana sa kuno ayun na ni mo, Ray. Salamat, Jonalie. Ha? Mag-live-in? O, Jonalie. Gusto unta ko nga mag-live-in na ta. Total, dugay-dugay ang ta nga nakauyab, di ba? Kuan, Ray? Sige na, good. Kuan magod ka nang nahadlok magod ko nga mawa ka na ako. Maong gusto na ko nga mag-live-in na lang ta. Sige na lang, uy. Mag-live-in na lang ta. Salamat, Jonalie. Jonalie. Ha? Wala ka rigla, ha? Ray. Kung mauna, hapit din ko mamahimong tatay ini.
Maogyod. Day, undang na nang tingali sa imong trabaho, day. Uy, ayaw lang dong, uy. O niya na lang siguro kung maundang kung hapit na ko mga anak. Ikaw good. Basta ha, ang pingi ba ng imong gimabdos, ha? O, dong. Naunsa man ni si Ray. Sukad lang nga ng anak ko. Tagdugay naman kayo na siyang mauli gikan sa trabaho. Ay, nausab naman ang tawhan na, uy. Able! Oh. Able! Si Ray, mayo kay ni ano siya. Kadugay ko na mo nag-abli, ha? Nagpakatuog pa ko sa tong anak dong, uy. Dagani mo katarungan! Gisag pa ko ni mo? Muabot ka na ko. Ablihin ko, ha? Kasabot ka, ha? Kasabot ka! Basta na! Basta na! Abi ba na ko buot na ni si Ray? Igawas naman tinuod yung batasan. Kamao naman siya mapasakit na ako. Maura nang imong ihatag na ako. Dong, dili man ka paigo sa itong panginahanglan din, he. Ang gamit pa sa bata. Dawat lang kung pilay akong ihatag mo. Ay, pareklamo ko. Ray. Ano sabi ni? Maor ni sudan? Isda nga pinirito? Ray, gabadget ko. Gamay rabi mong gihatag na ako. Nahibaw ka yun. Nga di ko ganahag isda, ha? Isa ba? Ayaw pinaga ko buhok sa kitayo! Bisit ka! Huwag kayo utok! Sobra na ka! Abi ba na kong buutan ka? Salbayis ka man din ako! Hindi ka was na galing tinood di magbatasan! Unya, ha? Usa man? Reklamo ka? Dili ko makagwantay ng imong batasan, Ray. Upauli to sa amo og tanoon ko nga itong anak. O kuing taon. Maunay na tabo ni mo sa Manila, nak? Opa. Og, pama, basta ilo ako ninyo. Nga niuli ko din nga may danang bata og way amahan. Ay. Okay ra na, oy. Ang man og mulahutay ka atong laki, ha, nga pasakitan ka man kaadto. Dinig lang sa ato, anak. Pati man na lang imong anak. Mabuhi na lang kita sa publika. Ha? Manarbaho ka? O, ma. Aron sa na ako ikaw suporta sa akong anak, ma ba? Asa man sa ka manarbaho? Ay, diniri sa ato mo, uy. Nakakita man ko nga naitindahan nga nagwantad og tindira. Mga play ko. Ana, sige. Ikay mag-igo. Maayo ka ni kay. Gidawatan ko sa tag-iya din tindahan. Og isagot rapod siya nga stay out ko. Naga? Naamoy energy drink? Na, amigo. Pili lang. Ay, salamat. Makapauli na gitahon ko. Naga? Upauli na ka? Oh, time pa.
Dili ba ikaw matong nipalit ka niya sa tindahan nga kung gitrabaho ano? Oh, ako yung taon. Ako saman, mupauli na ka? Oh. Okay, ako na lang kang ihatod. Ha? Ngano yung ihatod man ko nimo? Gusto lang kong magkaamiga ta. Kuan, at bang rabia sa saya inyong tindahan ang kong gitrabahoan. Maong gusto ko nga makig-amiga nimo. Ako din si Rix day. Jonalie. Mo ba? Single mom day ka? Oo, taon. Mo nang kayod in taon ta aron mabuhi. Ganahan ba yung single mom? Sus, grabe ni mo. Bitaw, Jo. Musulti lang ko nimo sa tinoda. Ganahan kay ko nimo? Rix. Mo ni tinuod, Jo na. Bisag bag-o lang ta nagkaila, pero special na ka para nako. I love you. O mayon ta, o di ko nimo pakyason. Tagilas ako panahon sa pag-una-una, Rix. Noon sa man ko magsige naman hinon ko kuna-una ni Rix. Ay, naluoy man hinuon ko niya. Tinuod? Tinuod, Jonalie, imo na kong kisugot? Rix, ako magod nga nakita nga tinud na yung imong tinguha din nako. Mao nga ako na kang gisugot. Salamat kayo. Wa ko nimo pantusog dugay. Salamat gid kayo. Salamat nga imong gitugyan ako ang imong pagkababae. Love ti ka, Rix. Mangway katarungan nga, mubalibad ko si mong gihangyo na ako. I love you too, Rix. Dali aras pa na ako noy. Walang ibaw 5 naman din may kabuhan ni Rix. Day, dayo na. Inangita ni mo. Kinsa man yan? Naman sa to babae man to. At to lang to sa gawas. Kay nangita na ko, ma'am? Oh, Unsa di mong tuyo na ko, ma'am? ikaw ba si Jonalie? Ang uyab ni Rix? Oo, ako. Nga naman di ay? Ako ang ka-live-in ni Rix. Unsa? May kalim-in si Rix? Pag may nang mahibaw ka, nga may duha na may kaanak. Kinuha ko. Maong palayo ni Rix. Salvayos ka! Juna! Mahimo ka! Paminawa una ko! Paminawa una ko! Salvayos ka! Iwala na ko giilad. Nagto akong ulitaw ka, pero naana na kikaipon. Imo mong gilumpong. Jonalie, pasaylo ako. Ang kuno na ako ni sa... Kay wagi kong mutugaan ni mos tinuod. Ako ni gibuhat kay mahal ti ka, Jonalie. Ug sa pa, gusto kong makabaw sa akong kaipon. Unsa makabaw sa imong kaipon? Unang nakasaang akong kaipon. Unsa? Nagbisyo siya, bisag may anak na Pero ako sige pasaylo. Kaya di ko gusto nga maguba ang amo pagbuyo. Pero sa diyang niabot ka sa akong kinabuhi, andam ko siyang biyaan. Di ka lang mawa na ako. Dili, Rex. Balik sa imong pamilya. Mas nagkinahanglan sila ni mo. Dili, Jonal. Andam ti kapakaslan. Kaya ikaw ang gusto kong ikauban sa tibuok na akong kinabuhi. Rex. Baby, frozen tears, it was hard. I'll never give up. Isagion sana ko paghingilin si Rex. Dili gid siya mobiya na ako. Kay lagi, love kaayo ko niya. Sa pagkakaroon, may duha na mi kaanak. Og nakasal na sabmi. Dinhin na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.
kaagi ni Jonali, nga taga si Gaboy Davao Rinta. Man sa awit nga iyang kitangay, awit ka nagalaan. No arms can ever hold you. No arms can never hold you more. No man can never love you. Ang mga kaaging gibahatan nito sa radyo ni Ricky Porsuelo Gari o gabos sa direksyon ni Priscilla Ragan. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papanaw. Sa inyong nagkalain-lain kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa Osaka. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa Osaka with Carol. RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyo. Hi. Silent tears without cry.